lima ka buok layaki. Sa mga tagayon. Mga gwapo. Mga artistahon. Go. Pila man, pila bayad ko no. Talent fee. 1.5 boy barato-barato diha. 500. 500. Ikaw na. Laban. Sa may ino, sa may ino. Oy, di na maglangan. Please order na. Pagdali na, dire-diretso na ng lima. Oh, panihiad din sila mga gwapo, bayaran pa sila. Go. Oh, bye. Pa-orderin nun ha kay pobre. Wa sweldo. Go. Bye. Murag mao ka duning bayutan ning nangilog sa uy kapangit ba? Murag ikaw ka dito ba? Ali dire be. Sabi ayo kinayo sa mo. Isa man ba? Ikaw ka dito ba? Ikaw may problema. Meron. Kana imo nang tao ba? Ako sa nagkuha sa uyab. Kau ba kaniya ko laing uyab? Oh. Di ba nga daw uyab jawa? Hoy, ayaw mo pag-ana. Ayaw na ila mo pud ka. Baji bitaw na. Hoy, wala ba may mga ebidensya ha? Ato apil-apil. Ikaw dugay ako sa imo naglabot ha? Gusto na imong away? Kuya! Ayaw ng amigo. Mia, why? Ayun pa. Ikaw magajud to. Dili bang gud ako nagtambay raman mi diha. Ayaw ba kailangan na buglay lakas nga ikaw to. Uy, na may ebidensya? Yeah! Ayaw mo pag-ana. Facebook. Yung ana ha? Ikaw pag Ayaw ko to lang. Kailangan ba? Ayaw, may problema. Saan problema ninyo? Ayaw ka sa kong Tokyo yung sa Mo na ka mag-una-una. Okay. Kamoy manguan og mga uyab dili inyo ha? Para mga pakbang ka! So dyan. Nasukan ako. Alabe. Ito magka. Parol ka na ho! Sige! Parol ka na! Sige! Dahil! Dahil! Naiuyab ito ilogan! Huwag may nang ilog dahil nang inahanglag kwarta ang layaki! Para gastos amuha. Sayang na yung kwarta. At least nalipay me, gwapa day mo! Oh, gwapa me! Anak, ay ipanawlaw sa dili gwapa ha? Napoy kwarta sila makakaya kong ipabarangay ha? Pila po ka! Kaya po kayo pabarangay! Sus! Mouth mo ka! Di po ka gwapa? Tarong ka. Ayaw Gwapa rin daw. Gwapa rin daw. Hoy, may anak mo ka? Ikaw dyan! Ayaw na kung na ako amigo! Ayaw pag-apil-apil! Ayaw pag-apil! Ako na amigo! Dapat ako ng sanon ha! Ha? Yung tabak naman doy. Ayaw gusto! Ayaw kasi! Ayaw ko ba na ha? Ayaw! Hadlok na mo! Kaya na sa imo? Ha? Wa, buhi ko. Deday ko. Unsa ko buwang para mabuhi ha? Pabuhi naman yung ko. Sukol na bigyan ko bae. Ah! Luso ni mo! Gi, birapa! Sa! Anak? Buhi. Saan ang problema ni mo? Ha? Gang! Oo, ito ko. Niya mo paging apil-apil ba? Anak! Kapag! Kapag! Wala ka sa napilan mo. Ikaw puno apil-apil ka ha? Ha? Kain ka, kain ka. Kaya gusto ka din sa ha? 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 Sige! Sige! Lokan mo? Kapon ka! Dire! Baba ka! Oh! Ayaw ka sa ipanawnaw sa ako nga dinito gwapa ka. Kinog, kita di ka bata. Gitilawan ka na uya! Pero dili ikaw yung ban! Sabi di ba? Sabi di ba ito? Ano ba? Sige! Masakiti ko! Masakiti ko! Masakiti ko! Sige! Sige lang kayo! Sige! Doon! Naglakot ako! Ha? Naglakot ako! Kaya ka siya! Sabi nung mapildi ka! Sige! Bumara ba ka? Aray! Ay! Ay! Problema din siya! Panana, una-una. Di ba mo umaning mo ini patol atong uyab ani? Uy, ang sa'yo di pa ito nagpahita! Tog, al solte! Uya! Solte! Ayaw ka kapit-apil! Ayun na pa niya! Storya! Sija! No, nakit! Naghilom-hilom ka! Bayot ng lawong! Bayot ng lawong! Bayot ng lawong! Ano ka apil-apil? Dito nag-apil-apil ha? Ay, nasa siya pangutan Uya man ko nang ilog, pahita ka naman sa gabi. Ayan lang Di ba kita na ito na Zaday? O ka na! Kay uwagan na! Uwagan! Paano ba ito na hindi Ikaw kami? ako'y nang ilog! Ikaw mong God!
Yoy, lagi promise. Wala ka dyan. Hoy, ikaw! Ikaw, man, tabangan na ka na to. Sige, Dali mo mabae. Baka na nga to na umay. Be. Sumbak ka na. Tsaka ka ha. Baga! Sam. Kana, wala.